Tay. So kato nakainomdom man mga ma'am sir no, mo ni si tatay nga iyang pares 83 na tayo no. Kunya si tatay 50 anyos. Nya haman si nanay. Na akong gibalhin. Anaros nanay. Nay. Mayong hapon. Oo. Musta naman rin nay? Ano wa pa man ako mo kuas niya. Ha? Napa may bugas tay? Wala na. May gamay naman yun. Napay gamay. O nakoy bugas dala tay. Nira na pre. Kayo giahak. Nira na. Itong tuya ako man nagkuba. Oo. Itong lang dia. So, naras la tatay o nanay mga ma'am sir. Pasalamat tayo ko sa nagpaabot ni tatay o bugas. Hindi ko magdawag nga karon nanay. Kaya ako nga ba nang Oo, sige na. Dira tatay. Dira ka tay. Wa ka nagdahom tay nga maabot ko karon. Okay. Sa man eh. Standby gani kay ini may akong siguro. Si nanay mo imong gisiguro. Lagi kay tuto no, basa-basa na no. Gabi nga, ako gabi. Pagkabunta akong gipakapidira bin akong ihi ra niya. Oo. At diha man dahil ni kurog-kurog mo sa stugnaw. Bilib jud ko anong tatay kay Dali-dalian ako panday. si nanay oh. Isag sa sitwasyon nila umangod ni tatay biyahe si nanay. Nanay kabiliban ginato gid. Kinabuhi na to, parehara man kita na may nana. Oo. Kita may nana ko no. Nabay mo tabang na to. Lang ka. Luyon. So diri ara tatay we. Alik tay. Anong tawag ko na nana biduaw na puta. Ano to damang nga. Niabot karon. So karon mga ma'am sir, ang gibisita sila tatay og sinanay ug sa ilang kaimtan na ko diri ba. So wala day sila tatay ko nagdahom na moabot ko karon nga adlaw. So nagdala ko day kog bugas para sa ilaha. Salamat day guys sa nagpaabot no. Karon ay naulanan ka diri anay. Oo, naulanan ka. Nya karon tay unsa may imong trabaho tay? Ang kini nagbuhat ano niya. Nagbuhat ka ni. Wala ang imo ang panginabuhi karon. Dito sa obos magkuhan lagi ang tag saging nga guwang. Oo. Kasama man mo saging guwang imong lumagon. Ang agon eh baligyan ang ban. Baligyan mo ban. Madaghan kay gulang dito. Maano ko kay baw kay duha ka adlaw naman ron ako ka trabaho kay kini biyang giuna. Pero daghan mga guwang dito imong nakita. Wala na po kay guwang kay anam-anam magbaligya. Okay bali, mga pila lang to ka bulig dito ka. Tulo duha. Tulo. Sakto-sakto jud nga makapalit og ano. Bugas. Palit kami dugas. Nagpila man kilo saging ron. Nagpareha man jisra man ang sarabya. 10 pesos. Nya man ra man na. 15 14 sa nang tundan. Kani des nanay nga ma'am sir. Naulanan diri o. Nya di pandayan ni tatay karon diri. Kay para si nanay masikte. So wala pa kabalo magtiayon ni sila. Sa katong bag-o nga mga followers na mga viewers si nanay 80 anyos, si tatay 50. Dabi ka taas ugap nila 30 anyos. Pero si tatay nagpakabilin jud ni nanay bisag ningon ani si nanay kay ang prinsipyo ni tatay is mawala kag gyapon taning kalibutan. Nya usap pa pinakaslan ko ni tatay. Mo na giingon nga inunungay silang duha hantod sa ilahang pagkamatayon. Simba ko kinaton tana nga layo pa ilang pagsama. Dili na lingkod kay tapad ta para makita gid kanila sa sitwasyon. Binuang mata. Ani dili hina kay mapian dali ba makalingkod na siya. Makalingkod to na mo. Makan-on na. Salamat ka sa nagdonos nato diri ba kung nalungon sila nato kay dili mo ko kalihok pud napa ni kay aso dito ko nagtrabaho ko sa Utso. Panday. Hindi ko ako panday. Kada udto uli gasto gasolina. Ari pa kanon pa man ako. Kapanday man ko dito. Kibali ang imong kwantay kabalo pud ka mo panday. Gamay. Pero may makuha na to kay panday ta balay mag helper panday ba. Mo na ho. Nabi. Salot jud ko tatay. Kailan edad mo rin? 52? 52. 52. Nya si nanay 83. 52 ug 83 anyos. Pero hangtod sa karon nagtuban gyapon sila nanay ug si tatay. Usar di akong kuha nila tatay ug nanay no. Dabi, sangko sa langit akong bilib sa ilaha nga sa ilang pangidaron nagkahigugmaay gyud hangtod sa karon. Wa jud nila gibiyaan ang ilang kaugalingon ba. Wa jud nila gibiyaan si nanay bisag ningon ani nas nanay. Tapos ay makaila ko na rin hindi mo tinulungan. Hindi ko ginabuhay na ko ba? Wala pa lang eh.
wala na ko diri kay makatrabaho ko ko. Ang akong i-advise sa tanan nga nagkahigugmaay, sa permero pa lang inyo nang gipanguyaban ng inyong mga pares. Maabot sa point nga magkaunsa-unsa, ayaw jud din taon ninyo biyahe ang inyong pares. Kaya mo na gingon no, mo na kapika sa inyo ang kinabuhi, kabi na katong mga kasado. Tanan mga problema nga moabot sa tong kinabuhi, natural na, labi nag minyo na. Anaa man gyud na. Mo na giingon og gipakaslan mga ini mo ang usa ka babae. Panindigan jud nimo siya og giusan, panindigan jud mo siya nga imong higugmaon hangtod sa katapusan. Diba tay? Sama ni tatay og sinanay. 31 years ang gap, pero nakita nato sa ilahang duha nga nagkahigugmaay gyud nga wala nila pasagdi ang matag usa. Nang big salute yung ni tatay no. Ug sa mga tao nga nagkahigugmaay, paghigugmaay lang mo mga ma'am sir. Ayaw lang din mo padala ng mga away-away kay natural na ang away mo na isukdanan nga pagpaligpon sa usa ka relasyon. Away silos o Oh. naningdan. Away silos wa daw inungdan. Samot na ikaw magkalisod. Nagyan naman na sa una na ko kay kaduha naman Oo. siya. Labay kaliro kay siloso maputong bae. Oo. Ako mainom di ako ginagmay. Sa una panahon. Ang anong panahon sa atong kami pa. Pero sa kami na dili na kay may man siya magdala sa ako. Inana Mo na giingon nga si tatay daw sa una ma'am sir na isa ka live-in pero ilabayon ang ilabay kaldero. labay. Kasi siloso. Siloso tayo no. Ilabay ang kaldero, siloso. So nagbuwag sila tatay. Pero niabot sa point ka nakita niya si nanay nga diri niya nakita ang paghigugma ug ang pag-atiman. So niunong jud si tatay ni nanay. Muna giingon bisag unsa ka taas ang ilang gap sa ilang relasyon. Niunong si tatay kay ngano. Tungod sa kamaayo ni nanay. Sinabtanay. Nagkasinabtanay sila. So, mo na ano sir no. Salamat kayo no. Mo to tayo. Sige, salamat. Amping mo kanunay diri tay. Salamat sa inyong Nay, amping ha. Yung magdahon. Sige. Kuan po siya. Sige tay, di na ko magdugay ha. Sige, Sige, salamat kayo. Salamat sa inyong pagliw. Sige.